Now, kini bagay gala kagahapon gumikan kay naamalay mo questions credibility ni Madriaga pero wala gitugtan mga higala ni Luistro kaya questionon may higala ang credibility. Ato paminahon gini may higala nga pagbayluanay may sug idea tali na ni Shagip Party List Representative Marcoleta o mga ni Inday Ngisi Inday Tingsi Luistro mga higala. Sige daw. Katropang Gab. XFM Katropa. If that pertains to the credibility of resource person Ramil Madriaga, I will have to prevent you. With all due respect, Honorable Marcoleta. Not really about the credibility, ma'am, but about the character of the witness. The character and the credibility identity are of the one and the witness. same. Yes, ma'am, if I may be allowed. And therefore, you are not allowed because character is credibility. Ma'am, if I may clarify, prior to this hearing, I saw reports that you said that the purpose of this hearing is to test the credibility of Mr. Madriaga, but now we are now denying At least the with objective of respect this to the hearing. contents of the affidavit. Affidavit? So long as it is contained in the affidavit, then we are confined in the limitations of a clarificatory hearing. So ang manifestation, ma'am, should be confined only to the We can test the directive of the chair. credibility so long as it is Okay, ma'am. limited to the contents Okay, ma'am. of the affidavit. Lagi. If that pertains to the credibility of resource person Ramil Madriaga, I will have to prevent you. Okay. With all due respect, Honorable Marcoleta. Sige. So, okay na. XFM Katropa. Sabda na nato si Naitabo. So, giklaro ni Luistro nga dili ka kapangutana kung bakakon ba ni o dili si Madriaga. Bawal na. Unsa ray pwede nimo nga himuon diri mangutana ka kung unsa lang ang nakasuwat mga higala sa script. Script na ba? Sa affidavit mga higala. Actually, ang bagong pangalan karon sa script mga higala, the legal term for script today is what we call affidavit. That is now the legal term mga higala of script. Right now. As of this moment, because of, as for the record, Madam Chair, please put it in record, Madam Chair, that the new term for script right now is affidavit. So, ang buhaton nimo mga katropa, ay di kay mga kanta man guni playlist man ni nasa kuha. Dili ni affidavit ha, playlist ni. Kaya nakabutan diri muling ibalik no. Sana'y tanggapin ang pag-ibig ko, mga April Boys man eh. Ang punto may gala ni Luistro mo ni. Pwede kang mangutana, moingon ra ka nga Mr. Madriaga, Mr. Chair, let us review your item number 71. Nag-ingon magug ka diri nga naa kay picture nga tanaw to bangutan ng sindanya. Ipakita tong ga-zoom sila. Okay. Ana na si sindanya nga Mr. Chair, pinaana gamay Mr. Chair. Can we confirm that sa'yo ba yung painting sa likod sa'yo yan? Sa'yo yan? Muna'y clarificatory. Ang Madriaga po, yan. Akin yan. Ikaron, ang tag-iyang tinuod, may gala ni palag. Ingon tong tag-iya nga, di ba na imuha ako man. Sus, ang tag-iya na mga katropa kay apo ba to ni kay Sano o anak? Galaw-gaw taga-Dabaw, may gala tag-iya. Wawa na, uy. Kung kinsa magkagagabuhat aning script ani isa kang malaking bubo. Wani mo subaya daan. Kabuangan, no? Sumuna may galay na itabo. Ingon si Luistro, ayaw ipangutana kung bakakon ba na siya o dili. Okay, sa ato,
Muna mga higala atong muna puntusan ni Marcoleta nga kini nga hearing ni is to test the credibility of the resource person. Di ba? Atong sulayan kung katuohan bagyod ni siya. Karon, unsa bagyoy tinubdan sa katuohan mga higala? Una sa tanan ang imong pagkatao. Bullseye! Bullseye! Diba? Ang imong pagkatao mga kaigsuunan. Kung imong pagkatao mga higala sa sugod pa lang questionable, do not tell me may higala nga 100% kan dawaton unya tuuhan kadayon nga tinuod gyud na imong gipanulti. Dakong porsyento diha may higala mabutang gyud sa duda. Ngano man kuha pa mi kay bao og bakakon baka o dili. Diba? May kay baog bakakon baka o dili. Sumatod pa niya mga higala nga kini pwede ka mangutana within the affidavit lang. No, within the affidavit lang. So, imo lang para sa gihimo ni Chua, ana siya bag. Ito ba ang duffel bag? Ana mo ko duffel bag dito sa ubos. Pero mga sinina may suod ato. Naasa ba? Na kay duffel bag di agab wala kay duffel bag. Duffel bag, wa kay lag duffel bag. Kanang ginabit-bit ba nga sudlan na to mga sinina pag mag-outing ta ba, dili na siya malita. Kanang mag-gym ka. Unya na isling yan apo siya bitbitan mo na duffel bag. Ana po Chua, ito ba ang duffel bag ganito ba? Pastilan ay murag yung mga kango may gala. Lagi kay clarificatory man lang. So igo ra gyud ka mangutana may gala ni kisa ni santilmuhan ni Ramil Madriaga nga kining gisuwat nimo diri sa mo purbida. Bisag thesis defense di ka pasar. Kini bang gisuwat nimo diri sa item number 42 ba? Ingon ka diri nga ningon magug ka diri nga nag-Zoom meeting mo asa man ka diha. Anara mo ra niya. Kay pag mo kuha na question, ayaw na kay proving question na. So clarificatory lang. Kita kakatong uban may gala nga mga gipang-invite dito, human nga napasa nila mga igala agatong mga ilang dala nga mga dokumento kuno. Gipapauli na. Apil tong taga unsa ni? Taga PSA, mga kaigsuunan, no? Kaya magita mo og record sa intelligence officer. Imong subayon kung kini ba nga record tinuod ba ning pangan sa usa ka intel officer? Gag. Kahanggaw. Ilang gipangita dugay sa lidahaw. Gipangitaan nila og birth certificate si Mary Grace Piatos. Nga kabalo man mo angkon man na nga made up name na. Ngano man Intel Fund ang ginaisgutan diri. Made up name na pero siguro. Ang dunay record lang kuno katong si Irene Tan kay common name. Ay sus Ginoo ko. Kay baw ba mo nga even ang mga sundalo kanang mga naa sa MEG gani naa sa kanang military intel group may mga pangalan na sila nga mo ilang ginagamit but actually that is not their name. Bullseye! Bullseye! Known sila for that nga pangalan mga igala na ako'y kaila na kumusaba syempre no kay man na pwede kay masunog maguna sila mo gitawag nilang masunog ba ma-burn out mga igala ang ma-burn ang intel kay ang ilang identity very very tago gyud ang ilang identity mga kaigsuonan na ako'y kaila nga taga intel mga igsuon susundalo mga katropa known siya ani nga name una pa apelyido no every magparesibo siya may gala mo jud pasuwat niya nay resibo mo ni pasuwat kana mga katropa pero later na ko na diskubrihan nga dili na ito mo yang pangahan. Og layo na kasi noon ang iyang pangahan may gala. No? Siyempre papangitaan nimo to og record sa
NSO sa una o PSA karon, wa jud kay makita kay it was a made up name mga higala. Bullseye. Bullseye. Ang mga hanggaw pod nagdadag taga PSA. Kay subayon og nabay birth certificate mga higala natural wa gyud eh. If that people is pertaining to confidential information, intelligence information mga higala, naturalmente isubak nimo na, pamatyo nimo na sila. Dili gini mo na mga higala pwedeng i-divulge ang ilang mga higalang tinuod nga identity. Bullseye. Bullseye. Okay, balik ta. So, sa credibility, dili pwede mga higalang ipangutana. So, ang gusto lang mga higala ni Luistro, adto lang ta sa iyang gisuwat. Sao na to magkaibaw, tinuod ang iyang gisuwat. No? Mo gani mo ingon ko mga higala, ang bagong pangalan sa script karon is affidavit. How do we know mga higala kung tinuod ang gisuwat without questioning the credibility of kinsa na may higala si Ramil Madriaga? Bullseye. Bullseye. Nga sa klaro lang istorya maigsoon, mas dako pa may higala katuuhan. Kantong 18 ka mga sundalo, gumikan mga higala kay naay mga tao nga pwedeng mo kumpirmar sa ilang isulti. Karon kinsa may mo confirm ni Madriaga? Ganay na kong pangutana diha. Nya og patudloon siya picture may higala sumaato mga Zoom, mayon siya nakalimutan ko na. Murag naanay mga gray area mga igsoon nga makaingon ka nga ayan murag basta masalang lagi wa ma-practice magayo. Siya ayan nakalimutan ko na. Sino yan? Napay mga ambulance may galagi butang dito sa Bicol. Unya perti gay may galang pagka-edited yung kay Purma. Okay, ang ilang na magong basihan ani dili yung mga higalas bipisara di may kaila na ningon sila nga kaila lagi motong naato mga higalay kuan no naapoy kini mga higalang tawag ani isa man ni nga suko na diri sa atong comment tapos yung pangasuko diya tanaw la mo. Good morning sa ato ang 701 ka mga viewers sa YouTube karon mga higala. And salamat kayo. Rayon ta mga higala sa unahan. Nga pag i-greet di ay ka mga higala kaila na day mo dayon. Pwede ba gud ka pananglitan ka na may artistas Viva Max mga higala diri sa amo sa XFM? Naa sa Manila. Si Erika Kay. Si Erika. Si Erika ba? Naas Manila. Ug ako na siyang taga-ag script. Unya ipagrit na kusgab. Nagpasabot ba na nga kaila na silang gab? Nagkaila naman kami nagkalamanuhay nakahawid naman yung kus kamot ana lumoy kay kamot na. Manila good. Atong kamot may galain taon nga perting gaspanga kay murag pang hinis og plato. Murag steel wall, no? Pag hawid na ko na kayo, uy, kanigi, kuyaw gini mga taga Manila, bay. Lumoy yung kay kamot. Nagkahimamat naman mi. Nagkita na yun mi. Do you think mga igsoon, ug pangutanon siya, kilala mo ba yan si Arnel Cortez? Mingon ka na siya, yes? Mingon yun nag-no. Ngayon man, dili man mi personal kaila. Institutional. No, nag-ila lang mi, gumikan kay manager ko, niadto kong Manila, nag-meet me. Ana, pulis, no? Kada-kada to may galang makasalamuha nga pulis. Mga igsoon, no? Malimot na sila. Anong maglamano-lamano malagi mo katropang Arnel? Institutional tawag na ba eh? Ano man, manager ko dire, lisod pug di sila maglamano-lamano na ako, di sila kaprograma dire. Naturalmente. That's out of courtesy, mga igala. Pero, naaba may personal level nga we know each other? Wala eh. Bullseye. Bullseye. Wala di may, kuan? So, pananglitan karon daoto na ko si Police Colonel Glenn Cristines. On the level lang, kay magkita-kita mi din magbuhat yung istorya nga, gisugo ko niya, nga na. So, madaot na ko ang professionalities tao, gagipundar sa pila kakatuigan, sa ako lang, gumikan lang kay affidavit.
By the way, an affidavit doesn't make it true. An affidavit doesn't make any statement or any allegations automatically true. Bullseye. Bullseye. Be kamo dia, be kamo mga abogado diya, naminaw mo. O ba diya, mangyamid man migalan, pataka naman tawanan eh. Sige, mangutan ako ninyo. Does the affidavit or by merely executing an affidavit make the statement or script absolutely true? And immune for questioning? Dili tingali, oy. Ang affidavit, mga higala, simply says, ako ning gipanumpaan, no? Ako ning gipanumpaan, ako ning barugan, nga tinuod ni akong gipanulti. Which, that's on your part. No, gituyo man na, higala, para doon na kay legal accountability sa tanan nga imong gipanulti. Even if bakak na imong gipamulong. No? Shoutout ko, nagtanaw ang akong lula si Leticia. Agi ka ni Pauline Joey. So may apelidong Lula Leticia. Oh, oo, tama na dol. Maunay punteriya namo kay proud daw siya kay Madriaga solid. Sagdi lagi ninyo na. Kanang mo apil diya. Malipay ko, maminaw na sila diya mga igala. Okay, kana ko di man ko pro ni bisan kinsa. Pro man gyud ko sa hustisya. Bullseye. Bullseye. Mga kaigsuunan. Oh. Ang affidavit ba, mga katropa, nagpasabot ba ni mga higala nga automatic tinuod? No? Dili tingali oy. Ang affidavit, mga higala, ang meaning ni ana nga imong gibarugan og duna kay accountabilidad, duna kay legal accountability sa imo may galang sinumpaang salaysay na mga kaigsunan. Ayaw natin yung atika ng sinumpaan because sinumpaan doesn't make it always true. Bakak magay ng sinumpaang gugma. Daghan na may galang nadungog na to nga gisimba, gihalaran sa kanunay. Pagkahuman kay ang ending, mga katropa, kay rami ng winasak na tahanan. Ayaw na tanin niyo. So dapat lang yun ma-question ang credibility. Pero okay sad kayo ning rules, mga igala, of impeachment nila, diha kay mura ra kakibali may igala og imo lang ugay-ugayon ang Itmi Games, mga igala ni Ramil Madriaga moingon. Tama ni gingon nimo? Tama ni mo ba ni? Mo ba ni? So, sa lakton nga pagkastorya, ang mga anti-Duterte, no, gigamit nila si Madriaga, gibutang diha bagay igsoon, on behalf of them, o sige, ikaw istorya dabi, sa tanan namong pasangil, ikaw birada diha. Ano magkanang, Mr. Let us put in record, Madam Chair, that at this point in time, Madriaga is crying. Grabe naman yun.